Mga igsuon, pagsaka ni Jesus ngadto sa langit, duna siya'y gibilin dinhi sa yuta. Niya, ang una niyang gibilin nga usahay pirmi natong malimtan o gamit mao ang gahom. Nagbilin siya og gahom. Nga matod pa ni San Pablo diha sa atong ikaduhang pagbasa, kining gahuma nga gihatag sa Dios kanato, mao ra sad tong gahuma ang gigamit sa Ginoo pagbanhaw ni Hesus ug pagpasaka niya sa langit. Nalipay mo nga gibinlan ta gahom? Kalipay. Mura lagi mo guwa ra. Nituo mo nga naa tay gahom? Nay, gibutang niya diri sa ato ebanghelyo ay kini ang timaan sa mga motuo. Ah, tanawa ha? Unsa may timaan sa mga motuo? Aduna sila'y gahom nga mabatunan. Sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa, magsulti silag lain-laing mga sinultihan, kung makakupot silag mga halas, di sila maunsa, kung makainom silag hilo, di sila maunsa. Unya, itapio nila ilang kamot sa masakiton og mga ayo sila. Kanang tupad nimo, unsa man na, masakiton dili? Nagtap-tap man sa ato pa, masakiton. Gitapin is imong kamot. Eh, ayaw pa diroy kay social distancing. Mao naman ay atong gituhuan karon. Kana naman atong gituhuan. Pero nalimot na tang naa day tay gahom nga makaayo og mga masakiton. Pero wa nato gamita, ato lang gipatay-an. Murabag ka na bang tao bang giregaluhan og Mercedes Benz sa nagmahal niya. Nya kay di man siya mo drive anang Mercedes Benz, iya ra jud ang gibutang diha sa daplin sa daan. Hangtod na lang niabot og 20 ka tuig, naa ra gyud na diha. Moandar pa kana. Aw tingali kay lig-on mang Mercedes Benz, pero bati na kay naong kay nauwanan, natay-an na, ana naana diha ang tanang mga buling kay wa ra gyud niya gamita, pero pagkaninduta di unta adto. No? Mao na ang atong gahom sa pagpapahawag yawa, sa pagsulti og mga pinulungan nga makadani sa mga tao, ug ang pag-ayo og mga masakiton, wa nato gamita. Mao nang nangasakit na ta karon. Kay imbis unta to papahawaon ang yawa, ato na mahinong giamigo og maayo ang yawa. Imbis unta to manulti tag pinulungan para mosangyaw sa pulong sa Ginoo, linibakay naman hinuon ang nahitabo. Bisan diha sa atong social media, fake news man ang nahitabo. Ako bitaw hilig kay ko anang salida nga Rambo, ana bang Sylvester Stallone ba? Anya ana sa YouTube, inigtan-aw nako sa kanang title Rambo 4, Rambo 3, The Last Blood. Inig-open ako, di mao. Napay ibutang diha sa YouTube nga kana ganing ana mga Jet Li nga salida, ganahan sa kay ko ana, mga Jackie Chan, ana. Ang ibutang diha English, full English version. Inig-open ako, di ko kasabot sa istoryahan, pero ang gibutang English. Kana bang fake news? Nga naman, tungod kay wa na ta motuo sa giingon ni Kristo, ang kamatuoran maoy mohatod nimo sa kaluwasan. Nya kamo, unsa man gigamit ninyong gahom nga gibilin sa Ginoo? Eh, pangutan ako nung na imong, tuba, imong tupad. Ingna nakapapahawa, nakagiyawa. Eh, ingna. Kana ba imong tupad ba? Eh, ingna nakapapahawa, nakagiyawa. Kay gahom, gauna guna sa gahom nga gihatag sa Ginoo sa mga mutuo niya. Nya kining mutuo niya kana man ang magpabunyag. Nituo man ta, kana man ang magsigig ingon, nagatuo ako sa Dios Amahan. Mao man na sila. So doon na tay, kitang tanan, doon na natay gahom sa pagpapahawag yawa. Sige, usbag pangutana imong tupad. Ingna, nakapapahawa, nakagiyawa. Nya ang imong gipangutana, ang imong asawa. Mingon din imong asawa, dapugon tanong kang yawa ka. Oy, lahi mga atong gipapahawa nga yawa. Ang atong gipapahawa ang mga giyawaan. Kanang mga giyawaan, mao na sila ang mga biktima sa yawa. Dili na sila mo'y atong papahawaon. Ang yawa nga nagbiktima nila mo'y atong papahawaon. Kung ang imong bana nangabit, unsa man na, yawa o giyawaan? Nya kinsa may imong papahawaon? Ang yawa. Nya kanang imong bana, unsa man na nimo? Gakson. Ana. Nya katong iyang kabit, unsa man to, giyawaan o yawa? Yawa. Giyawaan gyapon to. Nya unsa man nimo? Imong papahawaon o imong gakson? Gakson gyapon, higugmaon gyapon. Ana. Kanang imong anak nga na-addict sa computer, unsa man na, yawa o giyawaan? Ha? Kusga. Giyawaan. Unya, tapulan ra ba kay na o gutomon, pakanon o kasabaan? Pakanan ang giyawaan. Oh, haron mawa ng yawa diha. Kanang ingnon nga imo pagdaag bata dinhi niya, magdaag yung bata, unsa man na, giyawaan o yawa? Giyawaan sad na. So ato na lang na silang higugmaon. Mga yawanon. Kay kanagong yawa mga igsuon, ang kanang yawa espiritu man na siya, di man na makita. Unsa may iyang buhaton, musod ra na siya sa tawo nga huyang. Nya iya day kang tudluan sa iyang mga batasan. Nya unsa may mga batasan sa yawa, ang una gyud ang pagsupak sa kasuguan. Mao ginay una, mao bitaw the disobedience. Mao gina siya'y hinungdan sa sala. Tudluan kita pagsupak. Tanawa ra gud si Adan og si Iba didto sa paraiso. Unsa may gitudlo si Hawa didto? Supak. Ingon mukaon mo aning kahoy, siya, ay di oy, ingon ang Ginoo, di mi pakanon anang bungahan siya. Oh, tuo day kas Ginoo mamatay mo. Ay tuo oy, kan ani, akaon sa dayon. Supak ba? Eh, kinahanglan ba gyud ang kasal sa babae og sa lalaki o na pa magdog? Kinahanglan dili. Kusga. Kinahanglan. O tanawa di ba ang yawa? Ingnon dayon ng mga babae og laki nga nag-uyab. Uy sige na oy. You love each other good. Unsa man day proof nga you love each other? Kana magyong sex. Ha, mao dayon na. Mao nang daghan kay ron nga siging kugos og bata way mga kasal. Ambot karon inig pabunyag ani karong sunod aning karong adlaw, pila ka kabuk kinasal. Wap adyo ko ka 100%. Bisa na lang ganig 70%. Wap ako kasuway nga gabunyag ko karon ba panahon na nga gabunyag ko nga 70% kinasal ang mamag papa. Kasagaran gyud 70% way kasal. Oh, mao na siya. Kanang imong silingan nga magsigig libak nimo, unsa man na siya, yawa o giyawaan? Nya unsa man na nimo? Imo sang libakon. Ayaw, papahawaa ang yawa. Unsa may gamiton sa pagpapahawa sa yawa? Ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Una, nga ang langit abli na. Dili na tanan maimpierno. Ang langit abli na. Nya kay abli naman ang langit, pwede na tang manulod og langit. Pwede na tang mulikay sa impierno. Kay ang langit abli na. So ingna lang ng imong bata, kana bang tapulan kay nimong anak ba? Ingna lang, dong mosaka kag langit o adto kas impierno. So langit kumaoy. Insa unya kanang imong pagsige diag duwa sa computer, unya di nakahapit mo tabang sa lihokon, makapalangit na nimo. Ana ba? Kay kanigong daan padung sa impierno, dugay na nang abli. Pagsugod pa lang og ka sala ni Adan og ni Eva, abli na nang daan sa impierno. Pero si Jesus sa iyang pagsakas langit, mao patoy iyang pagsumpay pagbalik sa daan padung sa langit. Nanaog siya dire og nisakag balik aron masumpay pagbalik ang daan sa impierno. Ah, daan sa impierno, daan sa langit. Ah, karon abli na. Mao na inig kamatay nato, hukman dayon ta, impierno ba o langit? Nya unsa may makapalangit? Unsay makapalangit? Ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo, mao ginay una. Mao na ingos Kristo diri sa unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa, ang mensahe, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Abli na ang langit. Naanay dan padong sa langit. O sige, lingian na imong tupad. Ano tupad nimo ba? Ya, kablita jud gamay. Ha, kablita ba? Ya, ingna din siya. Manaka na tas langit na. Eh, ingna. Ingna na, manaka na tas langit. Ya, maingon na siya nimo, una lang dito. Pasabot ana, yawan on pa na siya. Yawan on. Igabot dito sa inyong balay karon, kablita sila. Oh, kablita ba? Labi na ng bana nimo sige giinom. Inadong, naka na tas langit na. Siya kalami biya nimong puspusan na ning botelya yan. Ang kawa na giyawaan gidi ay. Nakaron kay bawo na kag kinsay imong misyon sa pagpapahawa. Nakaron unsa may atong gamiton sa pagpapahawa og yawa? Gamiton nato sa pag-ayo sa mga masakiton og pagsulti og lain-laing pinulungan. Unsa man ang una gyong gamiton kani gyong gitudlo ni Kristo nga self-denial. Ang imong kaugalingon kalimti gyud usa. Una pa ka makapapahawag yawa, makasulti sa sinultihan sa Ginoo ug makaayo og masakiton. Naa gani kas paghigugma sa imong lawas, kaning imo rong kinabuhi dinhi, nya hadlok jud kay kag masakit, di ka kaayog masakiton. Di sa ka kapapahawag yawa, di sa ka makasulti og maayong balita. Selfish people are destroyers, not builders. Nang tutok mo muna ko. Muna, ang unang gamiton is self-denial. Muna ningon si Kristo, kung gusto mong mahimong akong tinun-an, kalimti gyud ang inyong kaugalingon. Muna unang requirements para mulihok ang gahom nga gibilin sa Ginoo nato. Ikaduha, simple ra sad kayo. Ingos Kristo, take up your cross. Kanang taong kusog kay moantos, sama nila ni San Vicente Ferrer, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, San Roque ug uban pa. Kanang kusog kay moantos, gamhanan kay na. Oh. Kamo nagantos mo ng inyong tap-tap. Og nagantos na mo ana, gamhanan kay mo, makapawagtang mo COVID. No. Pero inyong naong pulos gi COVID. Anto sala na, wa na tong imong lipstick, wa na tong imong makeup makeup, matabunan man ana. Anto sa lang, bati na kay kag naong, tanawon, ana, anto sa lang kay makaayo kag COVID. Nya makapawagtang sa na siya sa yawa. Ngano man, labi na gid ang yawa sa kanabang kusmod-kusmod sa simod ba? Na may uban. Paano dayon? Di naman maklaro imong simod. Ah, wow na na. Nawa na ang yawa, no? Kanang inyong mga simod, mura ginag, mga bara mudot sa simento. Labi na gyud og naglagot na kagyud kayo. O nya rong naatlan nga natupad nimo. Nya ana kayo. Posible mang wa ka kaila kay nag-ana man ang imong kontra di wa ra kay problema. Nawa ang yawa di nimo, pero iglingi nimo makaila ka kay wa magtap-tap, dab tamudhoy din simod. Ana na. Antos, antos kana bitang bana o asawa nga gipul-an na sa iyang kapikas nya nadani na ngadto sa silingan. Unsa may iyang teknik aron lang gyud mawa ang yawa nga naa niya? Antos. Antos og tutok anang wa na nimo ganahi. Antos og gakos anang tao nga luod na kaignaw. Antos. Ang pare isad wa na ganahi kay gamay na kay kolekta. Antos. Mudaghan ra na. Antos lang. Mudaghan ra lagi na. Antos, importante kay ng antos, ha? Antos gyud. Unya dayon ang katapusan nga requirement para mulihok ang gahom, matod pa ni Kristo, follow me. Sunda ko. Unsa man ang atong sundo ni Kristo? Ang iyang pagka-maalagaron. Ingon siya, "I came to serve, not to be served." Ana. Alagad. Sige, last na lang ning lingi sa inyong tupad. Eh, ingna siya. Ano yung tupad ba? Ingna, "Pwede ra gyud ko nimong himuong sulugoon." Sige, ingna. "Andam ko mo alagad nimo. Himo akong sulugoon." Ana. Sige, ingna. Kamong mga ginikanan, ingna inyong mga anak. "Himo akong sulugoon," di ba? Ang yawa ana sa kahadlok, mo smile na, "Ala, yabag sa mama, magpasugo ko no." Ana. Mura bag ma-relax sila ba? Pero inig-abot ni sa balay, luos lang ingon, "Unsa man mo dinhi? Sige lang mog lingkod diha, sige lang mog duwa diha. Unsa man na akong gisugo ninyo? Unsa man ningo man ni matuman?" Mura gyud mog pare. Nindog na tayo.